Badi, kani nga dalan nga atong gi-checkpoint. Wala na joy lain agianan. Maora jud ni. Bitaw ba de? Maor gini nga ganan dire. Checkpoint bay. Bahala na. Play ito bitong papilis. Stoy, asa ka? Ay sir, muagi ra ko. Unsay agi? Taysa ka mo agi. Pakita sa mga ID. Oh, narang idea sir. Oh, asa yung pismas? Patay. Nabili na akong pismas sir. Bag-or ba ito na akong pinahimo? Ako sang paon sir. Oh, sige, pagdali lang. Run. Sir, nagka-pismas na gyud ko sir, bagong hinimo. Ano? Kana may pismas. Bag-o. Sir, ato na ko sir. Kada kay kong binibinto ba? Lo! Nakalusot siya, bay! Akusad! Buo na ko kong brief para makagi ko. Tara! Ako sa naisuot. Badi, nanapon niya agi oh. Stoy, asa ka? Sir! Pwede na makagi, sir! Mga pismas na bitaw ko. Kana may pismas. Classic. Sige, agi na, agi. Salamat, sir! Oh, sige. Amping. Na ay nagcheckpoint. Wala na ba ko'y pismas o ID din eh. Aha! Alam ko na. Tistingan ko ning ila ding nagcheckpoint. Kung matala ba nga makaagi ko. Stoy! Asa mo ka? Gahi may ka binaklayan. Di ka mag-agi. Ay di ko kaagi. Kinsay nagingon? Kami dua. Kamong duha day ha? Wa mo kabalo. Nga ang leader ni checkpoint kanyong gibantayan. Ako nang suod nga angkol. May sumbong ta mo. Para pangasabaan mo. Patay bali. Isog atong angkol niya nga atong team leader. Sir. Sulod na. Kana ba? Ay magsupak-supak basta ko'y moagi. Uy, sa adag arma si Siro. Pwede hulman sir? Sige sir, hulmisa na. Ay lang may sumbong. Kana ba? Sa adag yung arma si Siro. Pwede hulman sir? Okay, guys. Kana ba padagoy dugay pigi ka sir? Sir, hulman sana ako ni sir ha? Tistingan ko ni pabuto. Salamat sir. Naila dyan ang checkpoint. Nagdali ko para di ko nila masapnan. Isog yun tong tawahan na bay. Badi, dali. Suga lagi bay. Kuha ka pa ng armas. Badi, ninanawag. Hello sir. Kinsa tong muagi sa checkpoint nga walay ID o Christmas. Dili pagyon, bisan anak pa na sa dakog ranggo. Kasabot mo. Matay, katapal yun ka. Kaning dalan nga atong gibantayan. Wala na joy balik last lang. Kaning nga dalan nga atong gi-checkpoint. Wala na joy Go. Bitaw ba de? Mogi nga ganan. Unsay agi? Taysa ka mo agi. Patay. Nabili na ko sa agi sa niya. 3, go. Ano to, ingan? 2, 3, 1, 2, 3, go. Sir, hulman sana ako ni sir ha? So what's up mga ka-trip vines? So karon di guys na magsugod na taog shout out. Shout out ko kang Lucifer. Shout out kang Region Dave Daguyo. Shout out kang Kylie Dandoy.
Shoutout kang Jomar Liamas. Please support sa iyong YouTube channel. Og shout out pa ko kay Franklin Sombiling, Shoutout. IBM Pumpkin, Shout out. Kate Rizel Rubio, and Daniel Prasa. Shout Shout out out. sa inyo. Og shout out bro kayang Tiopanis Mangilimutan. Shoutout. Shout out. Og suportahan nato guys, Arlen Vlog. Oh, Arlene suportahan Vlog. ninyo kan vlog ni Og Arlene. sa amuang mga amigo nga biners, Maramag Tabines. Guys, suportahan niyo ang Maramag Biners. Oh, kung Amo support ng mga na, amigo guys. Maramag biners guys, maigi pa na sila mga Og Acting. shout out sa Navarro family og kang Shout out pare Botski Navarro. Thanks for watching. Trip Vines TV. So guys, kinsay gusto magpa-shoutout, just comment #maramag. And please, Hashtag Maramag. and please like and share and hit the notification bell para Para palagi kayong updated sa susunod naming video. Guys, salamat sa subscriber og sa among mga viewers. Salamat sa pagsuporta. Thanks for watching. Trip Vines Vines TV. TV. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sugtun ra ka.